Madong may karon sa kwan guys, Taiwanese kay ugma klase na. Taiwanese, Taiwan. Mamalit sige ano kanang idahang mga kinahanglanan ugma para sa school. Ano tao? Ay, sa mo. Oh, di na tao. Dito lang sa tindahan dito. Dito ba? Si ay. Mo man siya, putma pro may paliton. Ang mga ballpen mga naman siya. sa di ay. Ano? Ang dito ito sa dito. Tawanan mo tao. Mure ni sini. Tawanan gyud tao. Ano ba? Maglak magtao. Malit-lit turong di gud mo makapalit kung sa inyong palitan kay maglak magtao. Matras sigian na yun. Matras sigian nagandog tao. Ha? Hindi ka makapalit sa mga kinahanglanon, maglak ang tao. Dalhin miglaing kuan, tindahan kay di sila masudari sa Taiwanese kay daghan kunog tao. Maglak ang daghang tao gi. Ori mo pilaw dito putma pro. Ay sarap. Ay lang yo. Kung nakajukan guys, merkado, randagan nakajug taon na. Kay klase naman ugma, basic mga inahan og pamalit sa ilang mga gamit para silang mga chikiting. Manan mo ko na ijang kuwang foot map. Diri ra mo ber ang kadut ra ko. Ada ni rame? Okay, ikaw rin pangita ka. Magong buntag ninyong tanan guys karon sa maning mata kay ting klase na eskwela na sigiyan karon guys busy na kinahanglan na mga inahan sa junag mata kay magasikaso nas mga anak nga miskila medyo ganini nga anak guys isa ra ka buo kasi kasuhon sa galitaw na kasi kasuhon nun manggihapon yan nakatakang magkuhan guys dining magluto na lamang kong kuhan kanang sida na mo. Hindi si John karon, biyahe na pod siya. Dahil siya nangugas upuan guys, plato. Biyahe pa kuno. Good morning, salot para sundalo ah. Pag anay kuan, panudlay. Tubang nas kamera, sa kapay panudlay. Maboto ko. Gahe pa mong isda. Gahe pa kuan guys isda, gibabad pa kay ikan pas sa nanay tracer. Ligo naman, klase pa nimo. Namalit man nig isda Saan gapon. ko kamunggay? Kung kamunggay bidaan. Iya, galing kuan. Meatloaf. Maganda ng TV na nas mama kuan guys, balita. Minaw kuan ba? Pag-asas panahon, huwag sa nagatang panahon nga sige malamag. Daot-daot. Sigunuan. Morning guys! Na mas mamag-monitor sa kuan guys, pag-asa. Nay bagyo, na ako na bagyo. Marita ko nagnan. Busy na, mga inahan karon. Back to normal na, klase na guys. Nahon nga natin dito kay Barso na ibo pa. Diyan kay Ilungaw na ni ako dili. sama? Ilungaw na. Hinungaw na gato? Oo, kay kalabarso man. Makita ako sa bagyo. Ito ni unang-uning kuwan guys. Meatloaf. Kaya isda ra pang gahi si Junjun nagandam na skuan. Kamunggay. Sabi kong nagkuha na kang kamunggay. Ay, Sabi ka nagkuha kamunggay. Tandaan niya ako. Ipa kay sis kapin pa mugikan na ra ba mi. Umuna lang ko nimo. Ano mo naman? Pag gani mamaw, pag gani kayo mong sanina, nabali. Loob. Ano to?
nabali. Nagaya-aya. sa ka-excited na may eskwela. Ang sanina, bali na. Wala na mahirapin. Ang sana ng bata. Sanalay kon. Naka-insert na si Jag. Ijang sanina. Baliktad. Excited ka dyan may eskwela. Nauwa. Wag ijang sanina. Nabali. Maduganing nakitaan. Wa pa nakiti. Abot sa eskwela. Ijang sanina. Baliktad. Nagaya-iya ragagi. Nabitong gitakang. Takang nabitong nakagpanigiyan si Dan. Pag-andam na diha pa kay 6:30 ra ba kuno na siya mugikan. Magingita pa na si Jahang room. Na guys, kamugay. Nang gamay at ni sagol sa kuan. Isda. Asag tumbok na ng bagyo ma. Kalabas pun. Alas. Man tong naganda nang sige pa kagikihiki katawa. Natong oras alas 10 naman siguro to. Oh, Masa hindi ka oras na to? this na itong sando. Ay, nawala man ang signal ako ni palo na. Lingaw kay kasi mo hanggi tanaw YouTube. Dengan naman ni papag pamahogi. Kahit pagkikaja baturan ko ano isda. Pero dali raman yung nalutuon. Eh sinabawon raman na. Hapdi ra mo ron ge. Da kanu sa mo magsugo dugol de. Sunod adlaw. Hindi na mo. Kung may klase ugma. Guys. Wala na. Nila na namalig sa nina. Wa pa nabanta ji. Katawa sa mga classmate inagpaila-ila. Sa nina bali may hi ako si Gian Bikbik. Hindi nagtanong dahil sa nina bali. Nagsaba. Saba. Excited na kakajo no. Muna mong sa nina na bali-bali na. Magnita pa ko sa classroom ng taon ma. Kung kabalo sa kong classroom. Kadalias papa, duhera ba na si papa maligo? Darga dyan mong Gala City. Ayan guys, bujas. Sabaw naman tagkira may isda guys kay may madali-dali. Ganahan man kung magbutang og sibujas dahon may sabaw kay humutan man ko. Grabe. Pinadyahe tubig ah. Butangan na to kuan guys, luya. Lamig man yung sinabaw nga na luya kay kuan. Humot. Ang kawa po silang sa ning kuan guys, luya. Kaning dali na yatang sinabaw pero naka higop sinabaw itong mga kalaki. Ang sama? Naman sa Manila, libreng sakay. Gani naman may libre. Naiwa na nagangkuhan guys. Ang sabaw. Huwagan na naman ito ng isda. Tanawin sa naghumok na ba? Cafe. Nung nagbagbag naman ka nga, magmaho pa man. Kung ginaog dahil na kong bag, hindi na kong kasarito. Hindi ko na pala ako. Excited na gad yung mga bata karon ng eskwela. Gahapon dito sa merkado, grabe na nakadyo tao. Busy kadyo mga inahan.
isda. Ilaw na lang. Kari na lang mo kami yung sudanin. Minuha ko ng isda. Dalo na ko yung cellphone mo. Ha? Dalo na ko yung cellphone. Pwede din mag-cellphone sa school. Wila Hindi na pag-init. guys. Diko. Wila na. Magtupad na gid mo pangandoy nga makuyab ko classmate mo. Okay naman ang mag-uyab-uyab. Basta pag-eskwela, di naman pasagdan. Kira na dong, manguyab, iskretinap. Kung malutong sinabaw. Kadali ka man yung malutong yung sinabaw. May murag lesson learn. Na. Samtang ngayon nagpaskwela na to, magskwela tag taraw. Mag-eskwela, di tarong, bahalag. Mag-uyab-uyab, basta. At pag-eskwela, di pasagdan. Tarong na imaadyon ka ugmaon. Oras na mag-pressure mo eh. Winter ko. Sintusad ang sinsiyo. Dong, Pa, tawag ka pa. Inalan man ang ika 200 nga. Sinsiyo, makaipanuklig ni mo sakay. Tapos lang sa siyo, 200 sa 20 mo lang. Pero ang chicks mo sakay, libre. 5 repliti ana chicks go. Ato pa back ride pa na, then break-breakan pa na ni Papa parang bagid ba sa likod. Luto na. Agatang sinabaw, wag pa man maluto. Mama na naglola ng bilid rin. Black na sila naman, tambing-tambing. Tambing ba? Ano ba na yung mag-program ni mama? Exhibition. Ano nga ni? Di makurat sa ni mama? Ngayon ta guys. Mahaw. Mahaw. Ano ta guys? Ini kasa activity menurut ni. At sa baga, pa man maluto, di mo ka. Ano? What? Ini ko sulit. Huwag ni mo ginaw gabi, yarang kusina. Kalimot ko. Ginaw pa ni gabi, masabaw ng tanigadyon. Kaya tinapot ang biyahe ka. Excited. Ikas, tras. Excited ko gabi ata gante. Nagawin na kung tawa ng kabiyahe. Kita po sa konti. Kita na pag mas chicks ni mo. Bakit ako nung mga gupit? Dakpa na pa. Ah? Dakpa na. Wanted boy. Sama. Si pangipangita. Si Ang naggupit ninyo. Tanaw na siya gabi, alas 11 sa gabi. Dugay na matagan. Dugay sa tulog din. Bulo niyo. Nakamata ko. Naman, Ay, nagpisuway pa yung na siya, 50, tulog ko adlaw street. Tanaw na siya, wala tulog gabi sa orasan ng YouTube gabi. uy, alas 10 pa, pasado. Alas 10, alas 11, nakadawag ako ni mo. Hindi na yun eh, hindi katawa kay Abi Gurnig na natulog ng taos taas. Ganang pinahiyong na ba? nakadangag ako, malas Jesse, kikiki katawa. Kami siya ginawa sa gitanaw. Lababos giyan. Uy, alas 11, tulog na po. Sayo, anak ko nung ako, pinakaw ng mata ninyong tanong. Sa'yo pa nang alas Hindi ako no. 11. Ako nag-alarm ko for 20. Bag ako ba pinakasiwa lang kumunaw, pinasili na kong cellphone. Saka rin siya. Ako rabangi, nangin ko. Baka gatorni. Para isang purmo mo gatorni. Tabali lang yun. Ito na, ang ilang ka ng funds. Hindi Pan. mo na isali Pan nila. Day, taklob yung Pinasili mo nga bulad day. Dagiton gani nagkuhan. Kasi funds. Isalin silang sudan. Nagabi, nagprito ko kuan guys, buwad. Kay alam ka dyan ikaw nukuan buwad. Nagsinabaw dyan na itong uto kay namahaw naman mo. Kung sunscreen di ay. Uy, giyan. Ag vitamins giyan. Waka mo inom. Lagay sa isa diha. Very delicious. Karang umuta ka dyan kuan guys, tangad. Basta magsabaw nga butangag tangad. Grabe ka umot. Ten. Naog na siya mo rin siya kuan eh. Sunscreen. Mura ka turni. Oh, kuya waga. Bagay lang. Makauyab ganin ni Dajon first day of school ron. Ay makuyaw. Nga naman ito ibabay sa cellphone. Ako nakitaan.
Nila, nakita na ba ni Papa ka ng cover photo sa imuhang cellphone? Hala, Pinterest to, no? Kaya to yan. Kinuha na sa Google. Jumangil, kinuha sa Google daw. Karon pa ko mga tagka-chat, klase na to yan. Ano saan nagibutang si Mong Naong? Great. Dara yan vitamins oh. Atik po kada, palusot po kada. Kita sa inyo kuya, ay pagtago sa ina. Pagtagali ka, tuwan na ito sa Mangita pa man kula, unsa may tago nga wa pa man. Mangita pa ko. Awag na ako dalon diri. Nandiyan ko nung tago-tago kaya tuon ko ng lola sa eskwelahan na. Naulang ang babae kami nagdating sa lalaki. Kami sa ulan, di mo ubad sa walay sa lalaki. Dai, Mas kung lalaki pa mo ato sa among balan. Kung karon, babae na mamisita magpa. Ui pa. Pauwi-uwi ko nung. Grabe pa iti spirit oy. Grabe gid oy. Manangin pa ni Papa ug mamisita. Ang mga babae ron, mamagpa. Mga babae karon nga mo na may munang pamisita. Dati mo bisita ni mo sa una na. Oo. Kagwa para ni lola sa unas batanon pa. Grabe. Manangin pa. Grabe. Asa rin nga to? Taas pa. Respect pa kayo sa atong ginikanan. Karon wala na respeto sa ginikanan. Hindi to. Ang labay-labayan na lang, ang lagulan na lang pag... Karte ni Mugi. Mapagod ko ka. Pagod. Daw na. Di man ka magtanom. May eskwela man ka. Ano mapagod man ka. O bisa na, but di ka naman ko isang screen di mamutan. Lucian man imong ibutang dana. Di pang naong man to. Sunscreen ma, bright. Pang pis, pang naong man na. Ay, pang naong good. Pwede mo tang Hindi man, purkit nga, parang pambasa good mo sa mga kuha niya. na. Pwede gani sa panit sa nang, di pwede pula sa imong panit sa lawa. Hindi ka na makalaw ito yung palit. Kadaw mo, mamaligya ba mo kadaw? Dangakan mo. Simin ko yun, naog na. Ay, talagang Lucian daw nga pala. Na, may Dili, Lucian ganag dito. Lucian. Lagi ka ni Kitwan, manggod ni. Sunscreen manggod ni. Manggod ni Lucio. Adlok nito de. Na itong nalaan. Ang look na siya maitom kay. Sunscreen man. Siyempre. Hindi na siya tagdan siyang crush o maitom na siya. Grabe ka sa iyo, mama. Paano sa'yo ng mga eskwela? Grabe kayo. Ako to, titambo ko. Grabe. Yan. Hindi gang kuhan sinabaw. Ito na nilunod ni kuhan guys, lamas. Luya. Bujas. Ipaway na natagkuhan kamunggay. Ipakuraton raman ng kamunggay. Pamanilamig malata. Mamugos og. Mamasay ro. Sakay ka na, hindi ko dong. Sakay lang na. Sakay lang. Huwag di mo sakay. Pugsong gid nimo, di gid nimo ulungay. Masakay mo na madugay kay sa muka na. Ay na, okay na po. Patos na ko na siya. Ay, ayaw. Ay, na po. Gusto mong basir na ako. Ayaw ba? Patos na ko na siya, oy. Gusto po din akong basir, oh. Pasir. Ha? Sa? Excited na po siya mo. Biyahe madungan ni wa na malig sa nina. Mga puti-puti akong nang sa sunscreen. Yan, grabe. Oh. Siyempre, nakita mo siya akong transron. Uy, kumusta? Sakay dyan ang ijahan ko anbon. Sabi, sabaan. Yang crash. Ha? Papurma pa. Basir kay ka, be. Gi, basuyo sa gibe. Isa man. Boto akong banto sa usa ka buk nabilin sa taas. Ako mo sa kapa, oy. Talugon niyo po ano pa to sa taas. Nada artiya. Excited na siya may eskwela, oh. Oh, na mga attorney guys, eh. Paano mo ba? Lakaw, pagbaklay. Pagbaklay. Asa pa man ka? Tiya, Ang gipango kayo, kita bagasa. formado na sa dudong. Sabi na naman na. Basir ka talaga. Talaga yung mga jacket, nawala na yung mga jacket.
Uy, Mingkoy, nagkutkut man ka din na, Mingkoy. Nagansa ka diha nga, nagkutkut man ka. Uy, nagansa ka diha. Ha? Ano man ka dana? Libang na ba ka dana? Kalibangan dana, ha? Sa likod ra ba? Nalibang dyan siya, talikod pa kuno. Mo man na yang kuan dia. Namuwak si Kuan pa, oh. Si Moneymaker namuwak. Asa? Hindi, ah. Buti yun ang na kayo. Ayun. Hi guys, masyong buntang ninyong tanan. Jato na sila. Nanglargan na. Diya kami na naman ni Mama dari na bilin. Mingaw mi dari kami ni Mama. Si Mingkoy na naman mabilin dari sa bahay. Back to normal na balik nag-eskwela mga estudyante. Diya, masyong ganing kailangan sa Mama dari. Nano ko yuban. Sa una, kung nagkasing isa dani magmuni-muni. Huwag magbiyahis dun. Magsigir ako. Bukbuk na nang ang mga tanong sa una. Nara kong tujik-tujik na nang nataran. Karong di lamang ko maglay ba? Muna ang buwak karang daghana. Kaya muna yung kalingawan sa una. Kung na'y pandemya pa nga. Ako rang isa dani kay si Mama sa Mindanao man. Na, bisag ang sarayahang buhaton. Kung naalamay mabuhat. Karong di maglaay. Estudyante? Na dyan na nauli na. Tayo ni-relax na lang pa. Eh magilis og bearing kay na ni sikip tingog. Ay, bilak. Naibiri nga nagaba. Manday nakargahan. Saba nung kayo. Puno-puno siguro ka. Wala nangatangtang ng biring. Puno din kabuang. Ang ilisan kay niya yung balik. Klaro. Sige ko na ako manday makargahan og upat. Oh. Karon rin ako nagtingog na pa rin yung sayro. Daghang estudyante? Ha? Daghang estudyante? Dali, ulit na isbut sa ganyan ko. Mo disbut sila diyan kasi. Haris pa. Nga na yung nang ipamasayro ng tricycle na pangray na. Pangray na. Pangray na din yung tricycle.